PSRP, Ilangkob nga Hisgutanan. Magig-away sa maayong pakig-away, makaabot sa daganan, magbantay sa pagtuo, o mahigugma sa pagtungha sa Ginoo, aron makadawat sa ganti ni Kristo isip purong-purong sa pagkamatarong. Simana 3, Uluhan, magbantay sa pagtuo. Matuta karon sa mensahe 3, bantay sa pagtuo. Kini ang ikatulong aspeto nga gikinahanglan alang sa hustong iglesyanong kinabuhi. Gibase kini siya sa 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 7. Dunay 8 ka Roman numerals. Ang una mao ang definition sa pagtuo. Ang ikaduha, magbantay sa pagtuo. Ug ang ikatulo hangtod sa ikawalo, maug ang unsaon pagbantay sa pagtuo. Unsaon man ato pagbantay sa pagtuo? Ningon ang 1 Timoteo 6:12 nga awayon nato ang maayong pag-away sa pagtuo. Magkupot sa kinabuhing dayon. Mabantayan nato ang pagtuo pinaagi sa pagpakig-away. Unsaon man nato pagpakig-away? Makapakig-away ta pinaagi sa pagkupot sa kinabuhing dayon. Busa sa Roman numeral 3 o 4, makita nato nga ang pagpakig-away or ang pagbantay sa pagtuo mao ang pagpakig-away sa maayong pakig-away sa pagtuo og sa pagkupot sa kinabuhing dayon. Og ang 5 ngadto sa 8 mo ang 4 ka aspeto nga may kalabutan sa pagbantay sa pagtuo. Kini nga 4 ka aspeto mao nga una ang pamatigayon sa Ginoo may kalabutan sa pagtuo. Mao ni ang Roman numeral 5. Ang 2, magkupot sa misteryo sa pagtuo sa putling konsensya. Mao ni ang Roman numeral 6. Ikatulo, maong makigbisog alang sa pagtuo, mao ni ang Roman numeral 7. Og ang ikaapat, maong mudangat sa pagkausa sa pagtuo, mao ni ang Roman numeral 8. Ang misteryo sa pagtuo mao ang ebanghelyo. Ug ang pagtuo nga kinahanglan nato nga pakiglimbasugan mao ang alang sa atong kaluwasan. Busa makita nato diri ang 4 ka mga butang. Ang pamatigayon sa Dios, ang ebanghelyo, ang common nga kaluwasan ug ang pagkausa sa pagtuo mao ang pagkausa sa partikal nga pagkinabuhi. Roman numero 1. Sa bagong tugon, objektibo ug subjektibo ang pagtuo. A. Nagpasabot ang objektibong pagtuo sa gituuhan nato sa ato pa sa mga butang nga gituuhan nato. Naglakip kining objektibong pagtuo sa mga sulod sa pamatigayon sa Dios sa bagong tugon. 1. Ang pagtuo sa Epeso 4:13 dili pagtuo nga buhat sa pagtuo kundili ang objektibong pagtuo. 2. Ang mga butang sa objektibong pagtuo maura ang mga butang nga may kalabutan sa kaluwasan nato. Sa ato pa, ang mga butang ra nga may kalabutan sa persona o buhat ni Kristo. Sa ato pa, sa buhat lang ni nga may kalabutan sa persona ni Kristo o buhat niya. B. May kalabutan ang subjektibong pagtuo sa buhat nato sa pagtuo. 1. Sumala ning kahulugana ang pagkaanaay pagtuo, faith, sa Ginoo, pagtuo, believe man kaniya. 2. Nausa ang tanang tinuod nga magtutuo ni Kristo sa pagkaanaay pagtuo nga may kalabutan ni Kristo. Busa ang objektibong pagtuo mao ang mga butang nga gituuhan nato, ug ang subjektibong pagtuo mao ang buhat sa atong pagtuo. Punto C. Sa 1 Tesalonica 3:2, dili lang subjektibo ang pagtuo nga nagpasabot sa pagtuo sa mga balaan ingon sa mga bersikulo 5, 6 ug 10, kundili objektibo sab nga nagpasabot sa gituuhan nato ingon sa 1 Timoteo 3:9, 4:1 ug 2 Timoteo 4:7. Nalambigit sa usag-usa kining duha ka aspeto sa pagtuo. 2. Ang pagtuo nato, subjektibong pagtuo, gikan og diha man sa mga butang nga gituohan nato, objektibong pagtuo.
Ang luwan dinhi mao nga ang objektibong pagtuo mahimong atong subjektibo nga pagtuo. Butang nga mapalatay ang pagtuo. 1 Timoteo 1:5 Kay gipahinumduman man ko sa pagtuong walay pagminaot nga naa nimo nga unang nagpuyo diha sa imong apuhang si Loida ug sa imong inahang si Eunice ug nagtuo ko nga nagpuyo sab nimo. Dunay duha ka pag-ilustrar dinhi. Ang una mao ang langit nun nga television ug ang ikaduha mao ang kamera. Sa mensahe dos sa Truth Messages ningon ang atong igsuon. Sa Biblia nagpasabot ang kamatuoran sa paghayag sa kahayag. Dunay daghang doktrina ang Biblia. Apan kung ang kahayag gikan sa amahan, mupahayag nga sa pulong, diha sa matag bersikulo sa Biblia, kini nga mga bersikuloha sa diha-diha dayon mahimong kamatuoran nga ninato. Una, naatay doktrina sa giimprinta nga mga litra. Dayon dunatay kahayag nga nihayag gikan sa Biblia aron magpakita nato sa kamatuoran. Daghang nakabasa og mga bersikulo kalabot ni Kristo nga namatay alang sa mga makasasala. Nga murag report lang sa mga newspaper or talaan. Wa sila lain kundili doktrina lang kalabot sa kamatayon ni Kristo. Apan kung pinaagi sa kaluoy sa Diyos, muhayag ang kahayag niining mga bersikulo ha. Makaingon sila nga ang kining kahayag ha, magluwas nila. Sa una na sa doktrina, apan karon na na sila'y realidad. Ang realidad mao ang pagkaamgo sa kuunsa ang tinuod. Ang paagi aron makaamgo sa mga espirituhanong mga butang mao ang langit nun nga telebisyon. Busa makumpara ang kamatuoran sa Biblia sa kasamtangan nga telebisyon karon panahuna. Dunay daghang mga tinuod nga mga butang sa Biblia. Apan dili igo nga mabasa lang nato ning mga tinuura o mga kamatuoran. Pinaagi sa pagbasa nakadawat kag doktrina o kahibalo o news. Uban niini kinahanglan kag Dios nun nga kahayag nga muhayag niining mga tinuura o kamatuoran. Kung muhayag ang kahayag, ang doktrina, diha-diha dayon mahimong kamatuoran. Tungod niini, maamguhan nato ang mga butang. Busa aron makabalo sa kamatuoran na kinahanglan usa taog mga kahayag nga motilibays ngadto sa mga kamatuoran. Unya ang mga kamatuoran ngani sa atong pagkatao. Busa ang mensahe 14 sa Life Study sa 1 Tesalonica. Ang atong igsuon ingon nga sa matagtigom sa iglesia og sa ministry mura tag nagtan-aw og langit noon na television aron dugang tang makita kalabot sa pamatigayon sa Dios. Labitang makakita niini nga langit noon nga panan-awon o langit noon nga television labitang nga mutuo. Mutuo ta diha-diha dayon sa unsay atong nakita. Busa ni ato ta sa panagatigom puno sa abilidad sa pagtuo. Magpatako sa atong kapasidad ang tigom sa iglesia o ang tigom sa ministry. Aron mutuo. Busa sa usa ka bahin, dili lang paigo nga doon na tayo doktrina. Nakinanglan sa tagkahayag, apan sa laing bahin, dili lang kay doon ta sa pulong o mo adto sa mga panagatigom sa iglesia o sa tigom sa ministry. Kay pinaagi man sa pagtanaw sa pagkakita nini nga langit nun nga telebisyon balik-balik nga mapalatay ang pagtuo nganhi kanato. Dayon sa mensahe dos sa pagtuon sa kinabuhi sa 2 Pedro atong igsuon ningon magamit tingali nato ang kamera ingon pag-ilustrar pananglit buot kang mo kudak og usa ka piho nga talan-awon. Ang talan-awon nagpasabot sa kamatuoran. O ang pagsinati nini nga talan-awon may nagpasabot sa pagtuo. Ang talan-awon o ang pagkakita objektibo sa kamera. Apan wala ang duha wala pa makita sa kamera. Apan ang kahayag naghimo sa talan-awon nga mahimong posible sa kamera.
nagpasabot sa espiritu ang kahayag. Ug ang film nagpasabot sa atong espiritu. Nining paagiha, pareho ang tranawon ug ang pagkakita ni sulod sa kamera. Ug nahimong subjektibo ni ini. Ni giklik ang kamera, ni sulod ang kahayag ug nadala ngadto sa kamera ang tranawon ug nabutang ngadto sa film. Kita ang kamera ug ang atong espiritu mao ang film. Karon ang tranawon ug ang pagkakita subjektibo na ngani nato. Kini ang pagtuo. Ang pagtuo nagpasabot sa tanang butang nga makita sa bag-ong tugon. Sumpala sa pamatigayon sa Diyos sa bag-ong tugon. Sa bag-ong tugon makita mo ang kumpletong talan-awon. Nini nga talan-awon. Apan gawas nato ang talan-awon. Unsaon man nini pagsulod nato? Mudangat kini kanato pinagi sa atong pagkakita ug pinaagi sa buhat sa espiritu. Kini ang atong kasinatian sa naluwasta ug naanak pag-usab. Nadungog nato ang pagsangyaw sa ebanghelyo dunay pag-click sa kamera ug nidangat kani kanato ang kahayag. Tungod niini nabutang ang Diyosnong talan-awon nganhi sa atong espiritu. Usahay mo sangyaw tong ebanghelyo ngadto sa uban. Dili sila makasinati niini nga pag-click. Sa nagsangyaw ta, ang uban, mingon silang kaugalingon, wa, magkukasabot. Wala man ko, di man ko muangay sa imong gipamulong. Ang uban, mingon nga, wa, man ko labot niya na. Ang uban, mingon po nga, nabuang na maling tawhana na. Mingon sila nga, unsa may ingisgutan. Walay positibo nga response. Apan pinagi sa kaluoy sa Ginoo, ang Diyos nung kahayag, ang Diyos nung talaawon, musulod tingali ngadto sa pipila. May butang dayon ang talaawon ngadto nila og dili na gyud kini ma-erase. Bisan pagbuot na tong usbon ang atong hunahuna, di na nato matangtang ang talaawon nga naibutang na nganhi sa atong espiritu. Masinati unta nato kini nga click. O kini nga sinatiin ta nato ang Diyos nung pagbutang nining talan-awon ngani sa atong espiritu. Kini ang objektibong pagtuo nga nahimong subjektibo nga pagtuo. Roman numeral 2, gibantayan nako ang pagtuo. A. Objektibo ang pagtuo dinhi. B. Ang pulong pagtuo ning versikulo ha, nagpasabot sa pagtuo nato ni Kristo sa pagdawat sa iyang persona o makatubos nga buhat niya isip butang nga atong gituuhan. O ang C, ang pagbantay sa pagtuo, pagbantay man sa tibuok pamatigayon sa Diyos sa bagong tugon. Ang pagtuo kalabot ni Kristo nga pagkalawas sa Diyos o misteryo sa Diyos o sa iglesia nga lawas ni Kristo o misteryo ni Kristo. Ug ang sunod nga duha ka punto may kalabutan sa kung saan na to pag amping sa pagtuo. Gisgutan na ni siya sa mensahe 1. Roman numeral 3. Ningon ang 1 Timoteo 6:12 A. Awaya ang maayong pagpakig-away nga iya sa pagtuo. A. Ang pagpakig-away alang sa pagtuo nagpasabot sa pagpakig-away alang sa pamatigayon sa Diyos sa bagong tugon. B. Ang makig-away sa maayong pagpakig-away nga iya sa pagtuo, pagpakig-away man alang sa mga sulod sa kumpletong ebanghelyo sigon sa pamatigayon sa Diyos sa bag-ong tugon. O ang C. Tungod sa naglahing mga pagtulunan, nadaot na ang iglesia o nisimang na sa pagtuo. O ang D. Gisugo ni Pablo si Timoteo nga makig-away batok sa pagsimang sa pagtuo nga mao nga ang makig-away sa maayong pagpakig-away nga iya sa pagtuo. Roman numeral 4. Ningon pagit si Pablo sa 1 Timoteo 6:12b nga kupti ang kinabuhing walay katapusan nga nganha niini gitawag ka. A. Sa pag-away sa maayong pagig-away nga iya sa pagtuo diha sa Kristohanong kinabuhi, kuptan gyud nato ang kining kinabuhi a, ang walay katapusang kinabuhi, ang Diyos tong kinabuhi, og dili musalig sa tawhanong kinabuhi.
Og ang B, dili lang subjektibong nakig-away sa maayong pagpakig-away nga iya sa pagtuo, kundi subjektibo sa pinagi sa pagkupot sa walay katapusang kinabuhi. Og ang C, kuptan gyud nato ang walay katapusang kinabuhi, makig-away na dayon ta sa maayong pagpakig-away nga iya sa pagtuo. Karon sa Roman numero 5, nalambigit ang hustong Kristohanong kinabuhi sa pagbantay sa pagtuo aron makaambit sa Dios nung kadato sa pamatigayon sa Dios. Unsa man ang pamatigayon sa Dios? A. Iya sa pagtuo ang pamatigayon sa Dios. Sa ato pa, gisugdan o giugmad kini diha sa ginsakpan o elemento sa pagtuo. B. Ang pamatigayon sa Dios nga nagpaambit sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang piniling katawhan, wala sa natural nga ginsakpan o sa buhat ba sa kasuguan. Naa kini sa espirituhanong ginsakpan sa bag-ong kabuhatan pinaagi sa pag-anak pag-usab tungod sa pagtuo ni Kristo. Busa unsa man ang pamatigayon sa Dios, mao ang pagpaambit sa iyang kaugalingon. Apan hinumdumi, mapaambit lang sa Dios ang iyang kaugalingon pinaagi sa atong pagtuo nga naa ni Kristo Hesus. C. Tungod sa pagtuo, gipanganak ta sa Dios aron mahimong iyang mga anak nga nagambit sa iyang kinabuhi o kinaiya aron magpadayag niya. 1. Tungod sa pagtuo, gibutang tangad to ni Kristo aron mahimong mga bahin sa lawas nga niambit sa tanang pagkamao niya aron magpadayag niya. Ug 2. Kini ang plano sa Dios ang gituman diha sa pagtuo sigon sa pagpamatigayon sa Dios sa bag-ong tugon. Roman numeral 6, magkupot gyud ta sa misteryo sa pagtuo sa putling konsensya. Ang pagtuo nagpasabot sa mga butang nga atong gituohan. Mga butang nga nag-umol sa ebanghelyo. B. Ang misteryo sa pagtuo labi gyud nga si Kristo nga misteryo sa Dios ug ang iglesia nga misteryo ni Kristo. Og ang C, aron makakupot sa misteryo sa pagtuo, magbaton gyud tag putling konsensya, konsensyang giputli sa tanang sambog. Niingon ang 1 Timoteo 3:9 nga nagkupot sa misteryo sa pagtuo sa maputling konsensya. Og ang 1:19 nagingon magkupot sa pagtuo og sa maayong konsensya. Kalabot niini dunay nagsalikway og nangalunod bahin sa pagtuo. Ang nota nagingon mag-uban gyud ang pagtuo ug ang maayong konsensya na ay pagtuto ngani sa atong konsensya nagay buslot kini ug mawala ang atong pagtuo. Gikinahanglan ang maayong konsensya nga kinuyugan sa pagtuo aron makaaway sa maayong pakig-away. Batok sa lahing mga pagtulunan diha sa nagkaproblema ang iglesia lokal. Busa karon kung butang mag-amping sa pagtuo, kinahanglan duna tay putling konsensya. Sa mensahe 5 sa pagtuon sa kinabuhi sa 1 Timoteo, ningon ang atong igsuon aron makabaton og putling konsensya, kinahanglan magawi ang mga diakono sa sumala sa ilang kahibalo sa pagtuo. Nasayod tingi ta ni misteryo ha, apan wala magkinabuhi sumala niini. Ang resulta, imbes nga naay putling konsensya, dunay tay konsensya nga nagtotoo nato. Isipon jud sa mga diakono kung unsaon niya pagbatok ang iyang asawa, ang iyang mga anak o ang mga igbalaan. Makaamgo dayon siya sa ihang mga kakulangon. Nga wala siya magkinabuhi sumala sa misteryo sa pagtuo. Kinahanglan mamatarong ang usa ka diakono una sa iyang konsensya. Duna gid na siya'y konsensya nga nang himatuod bisan sa mga demonyo. Nga nagkinabuhi siya sumala sa baruganan sa misteryo sa pamatigayon sa Dios sa bag-ong tugon. Tungod diini, tinuod yun nga nagkupot siya sa misteryo sa pagtuo uban sa putling konsensya. Karon maadto ta sa Roman numeral 7. Niingon si Judas sa iyang sulat, kinahanglan sulatan pamunako og tambagan nga magmainiton gyung makigbisog alang sa pagtuo nga sa makausa og hangtod sa dayon gihatag na sa mga balaan. A. Dili subjektibo ang pagtuo ning bersikulo ha, objektibo kini. B. Ang pulong pagtuo dinhi wala magpasabot sa atong pagtuo kundi sa atong pagtuo sa atong gituohan. C.
Ang pagtuo sa Judas 3 nagpasabot sa mga sulod sa bagong tugon ingon nga atong pagtuo nga gituohan nato alang sa gikausahang kaluwasan nato. D. Kining pagtuoha dili bisan unsang doktrina sa makausa og hangtod sa dayon gihatag na sa mga balaan. Og E. Makigbisog kita alang ning pagtuoha. Musa ningon ang mensahe uno sa pagtuon sa kinabuhi sa Judas. Nasaypan sa uban ng mga Kristohanon ang pag-aplikar sa pulong ni Judas kalabot sa makigbisog sa pagtuo. Naguna-una sila nga ang makigbisog sa pagtuo, makigbisog sa mga butang sa paghugas sa mga tiil, kalabot sa bautismo. Ang uban nakigbisog sa kalabot sa pandong sa ulo o sa klase ba sa tinapay nga gamiton sa talad sa Ginoo. Apan wala magpasabot ang pagtuo sa bersikulo ni anang mga bersikulo 3 ni anang mga butanga. Ang pagtuo ni anang bersikulo ha dili subjektibo kundi objektibo. Wala kini nagpasabot sa atong gituuhan. Kundi nagpasabot sa atong pagtuo sa kung unsa ang atong gituuhan. Ang pagtuo nagpasabot sa sulod sa bag-ong tugon nga atong gituuhan. Nga atong gituuhan alang sa atong kumon nga kaluwasan. Kining pagtuo ha dili kang bisan unsa nga mga doktrina gipaambit na makausa ngadto sa mga balaan alang niining pagtuo ha makigbisog yuta. Busa ang makigbisog sa pagtuo mao ang makigbisog sa may kalabutan sa bag-ong pagbuot sa Diyos. Ang usa niining mga butanga mao ang katubsanan ni Kristo alang sa atong katubsanan. Pananglitan dunay modernist nga moingon nimo nga si Kristo namatay ngadto sa krus dili alang sa katubsanan apan kay siya martyr man og ni sakripisyo ang sa iyang kaugalingon alang sa iyang mga pagtulunan. Kritiko ang pagsabot ni ining kalabot sa kamatayon ni Kristo. Bato kini sa usa sa mga butang sa bag-ong pagbuot sa Diyos. Makigbisog yun ta kalabot sa kamatuoran, kalabot sa katubsanan ni Kristo. Pila ka mga tuig ang nilabay sa China, nakigbisog ta sa kamatuoran, kalabot sa katubsanan. Sa nagkig-away, nakigbisog ta kalabot sa basahon, nga alang sa mga makasala lamang. Basahon nga nagsulti nga maluwas ang tao gawas sa dugo ni Kristo. Tinaw nagsulti ang Biblia nga gawas sa pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa mga sala. Nakig-away ta batok niya ng heretiko nga basahon. Og nagbakuna sa mga balaan, batok niya ng modernista nga mga pagtulunan. Nagpasalamat ta sa Ginoo nga dunay daghang mga Kristohanon karon nga nakigbisog sad kalabot nining mga modernist nga mga pagtulunan. Kini ang makigbisog sa pagtuo nga sa makausa gihatag gipaambit ngadto sa mga balaan. Gipaambit kining mga kamatuoran ngadto sa mga balaan ug ang atong buhaton kinahanglan makigbisog ta alang niining pagtuoha. Roman numeral 8, kinahanglan mudangat ang tanan sa pagkausa sa pagtuo. Unsa maning pagtuoha? A. Objektibong pagtuo ang pagtuong gisgutan ning pamulunga. O ang B. Nagagad ang pagkausa sa pagtuo sa hingpit nga pagkailan nato sa anak sa Dios. O C. Kung himuon lang nato si Kristo nga sintro o itingob ang pagtagad nato kaniya nga mudangat ta sa pagkausa sa pagtuo. Bantayin eh. Kung himuon lang nato si Kristo nga sintro og itingob ang pagtagad nato kaniya nga mudangat ta sa pagkausa sa pagtuo. Sa conclusion, kining mensahea naghisgot ka nato una, himuon gyud nato nga ang objektibong pagtuo nga mahimong atong subjektibo nga pagtuo. Kinahanglan tan-awon nato ang langitnon nga telebisyon. Kinahanglan mo duol ta sa pulong. Kinahanglan mo apil ta sa mga panagatigom sa iglesia og sa tigom sa ministry. O kinahanglan tulpuko nato ang itigpitik sa kamera. Og tugutan ang kahayag muhayag. Og tugutan ang espiritu nga mabuhat. Aron mapalatay ang objektibong pagtuo nga ninato aron mahimong subjektibo nga pagtuo. Og ang ikaduha, kinahanglan kupta nato ang misteryo sa pagtuo sa putling konsensya. Og ikatulo, kinahanglan makigbisog ta sa pagtuo. Og ang katapusan, kinahanglan mahingpit ta
aron kuhaon lang nato or himuon lang nato si Kristo nga sentro ug itingob ang pagtagad nato kaniya aron mudangat ang tanan sa pagkausa sa pagtuo.